Maayong adlaw mga bata, ako ni ay si Teacher Sara ang mag-uban sa inyong karong adlaw para pag-diskutan ang itungod sa mga grano sa sulit na marker. Andiyan na ba kamo? Pamingkod kung maminang taro para sa atong bagong leksyon. Mga bata, adyo na kita'y kuwan ka grano sa sulit mauang, gahi, tumok, hamis o gansangon. So ang una natong pag-iiskutan ang mga putang nga adunay gahi nga grano. Unsa ang mga pananglitan niini sa rasa? Puthaw, bato, martilyo, kahoy ug uban pa. Ang ikaduha, ang mga putang nga kumot. Unsa ang mga putang adunay grano nga kumot? Sama sa Tuwalya, gapas, tidibel, punlan, kinilas nga koton ug uban pa. Ang ikatulo ay ang mga sulit o mga butang nga adunay hamis nga grano. Unsa ang mga pananglitan niini? Sama sa Mag, itlog, plato, apple, relo, watermelon, kahoy, tayong, ug uban pa. ug ang ikaupat nga grano sa sulit ay ang gitawag nga gansangon. Unsa ang mga butang nga dunay gansangon nga grano? Unsa ang mga pananglitan niini? Sama sa Panit sa kahoy, hollow block, sponge, durian, panit sa pinya, liha, rambutan ug uban pa. Right, mga bata, nasabtan ba ninyo ang atong gileksyon karong adlaw? Very good. Ready na? Ready na? Aha, aha. Okay, so ato ng pagasugdan. Five, 4, 3, 2, 1, go!